Kasagarang kahimtang sa atong mga magtutudlo diri sa Pilipinas, public teacher, private teacher ang pinakaluoy kayo. Kasagaran makita nato nga adunay service nga minivan o motor ang mga teacher. Napabayaan na kayo ang ato ang mga living hero. Napabayaan na nato si ma'am ug si sir. Gani ang ato ang pundo sa Pilipinas wala na. Dili na kapasaka ang gobyerno ngadto sa mga magtutudlo kay ngano dili lagi buhis buhay. Makakatawa na lang ta unsay dili buhis buhay. Sa matag adlaw kamo mga ginikanan mutudlo ra mo sa inyong anak 1, 2, 3, 4. Ang atong mga magtutudlo magdala og 300 ka mga bata matag adlaw magdala og trabaho didto sa ilahang panimalay. Dili na makaatiman, dili na makalabing-labing ngadto sa ilahang mga pinalanggang mga anak tungod sa trabaho nga ilahang gipasan. Oo, naa sila'y sweldo. Daghan mo ingon. Agi sweldoan man si ma'am ug si sir. Tinuod. Apan kulang. Dili pa sakto sa budget sa Pilipinas ang sweldo ni ma'am ug si sir. Mao nang karon ako mosuporta ko sa 50,000 nga una nga sugod sa mga magtutudlo sa publiko. Unta masuportahan kini ug ikaw nga nagtan-aw niini kung aduna kay kaluoy sa naghatag ug nagtudlo nimo samtang bata pa kahantod nga nahimo kang profesional para kay ma'am ug ka sir. Suportaran nato sila.